Hello mga kamags, kumusta? Ang video ng atong pagariakan karon atong ibalik ang France Rhythm. Sila giganahan ko sa ila ug usa pod request po ni sa atong mga subscriber. Request sila nga utuhan og react ang France Rhythm. Ang ilang kantang nga gi-cover karon mao kanta sa Amerika o ang You Can Do Magic. Oo, nindot kini nga kanta. Usa po ko ani kay sa akong high school life sa una, ganahan ko maminaw ani kay mo pagdugtugon po ni sa akong amahan sa una. Nindutan ko. Nindot nga kanta. Busa karon ato ni siyang pagariakan kay daghan gyud gusto ani. Busa ikaw wala pa nakasubscribe sa atong channel, subscribe na, i-like na rin para updated ka sa mga video nga ating i-upload. Okay? Busa karon ato nang pagasugdan, mag-intro sa ta. Okay, ato na pagasugdan. Diyan na, magsugod na ta. Father and Kids, man. Only here in France Rhythm Channel. Grabe. Intro pa lang. Kuha man kayo. Grabe. Nasipra man gid ni ang intro gid kung unsa gid ang intro gid sa original. Duol gid kayo. Bigyan master bayhana no. Sige padayon ta ha. That I couldn't see, you said if I can't feel it, then how could it be? No, Char. no magic could happen Char to ang me. vocals bali. And then I saw you, I couldn't believe it. You took my heart, I couldn't retrieve it. Master lagi kayo si Char ba? Si Char vocals nila. Master kayo yung pagka-compose keyboard oh. Kay una wa na itan-away. Pero grabe, master lagi kayo. Bilib ko. Said to myself what it's all about. Now I Okay. know there can be no doubt. You can do magic. You can have anything. Tanawa ang ang pangalan man day ani atong niagi wa ko kaila sa aning amahan. Pero ang kiniding iyang amahan si Francis, natanawan na rin mo, ga-smile lang. Smile siya ba sa performance nila karon mga tuloy-tuloy ang kuan, maayo ang bagsakan. But you decide magic. Oh, okay. And you know you're the one that can put out the fire. You know damn well when you cast your spell, you will get your way. When you hypnotize with your eyes. So maniging si Dudes tiniil ni si Dudes. Oo. Tiniil man siguro ni no. Oh. Nagid mukan ra gid siya kanang murag nag-jamming ra gid sila des ilang balay ba. Nindot kayo. Ang gid kayo sila. Bali rehearsal sa primero, jamming dayon. Pag ma-perfect na, record na nila sa kuan. Nindot kayo. No, balay naras balay. O murag studio bali na nila. Padayon ta ha. A heart of stone turned to clay. Gwapo sa blending pod. Inyong nadungog nga tulo ka voices bali.
Murag ni kanta po gali day si Dudes gali. Na may ang yung baba naman sa microphone. Nindot kay paminawon. Ato paminaw na And when the rain is beating upon sayaw-sayawan na the siyang window kamahanok. pane. Sino? And when the night it gets so cold, Hmm? when I can't sleep, again you come to me. I hold you tight. Nice. It's a piece. Nice kay pagka kuha ni Chin. Nice kay yung blending. Inyong madungog, di ba? Nindot kayo. Sa amahan po, ubos ang sayang amahan, pero nindot kay paminawon. Si Dudes, wow. Sa may si Dudes, na may microphone ni Dudes. Kanta tinga ni siya. Apil po tinga ni si blending, ani. Who would believe it? With a word you dry my tears. You can do magic. Oh, You can grabe. have anything Blending. that you desire. Magic. And you know you're the one who can put out a fire. Oh, inyong nakita. Inyong nakita nga ni kanta si Dudes. Apil siya sa backup. Upat na sila. Upat na bali sila manganta. Sila gidi ay tanan ni makanta gidi ay. Oo. Dudes, oh. Bata pila pa edad ano is 6 o 7 ba to? 8. Basta awa mukanta na nga bata. Karon nga dako pa gid na sigurado na agi na pisa gid para pud sa iya. You know darn well when you cast your spell, Oh. you will get your way. When you hypnotize with your eyes, a heart of stone can turn to clay. Blending And if I wanted to, Oh. I would never be free. Kini murag standard ba ni yung sa original ba ni nga kini ang ilang gigamit murag. Oo, tama murag yun ana gyud kay bae man siya manang ubos kayo ubos ang kipaminaw na to kay bae may nagkanta si Char. Labi na kabatanon pa pod. Manang ubos na to paminawon pero nindot kay paminawon. Bagay ka mo female version ba? Never believe it was true, Oo. but now it's so clear to me. You can do magic. Oh, hapos. You can have anything that you desire. Magic. And you know you're the one who can put out a fire. Guwapo. You know darn well when you cast your spell, you will get your way. When you hypnotize with your eyes, a heart of stone. Kadungog mo nga ang tingog sa amahan. Ubos ra ba? Murag ubos nga na melody pero paminawon nimo i-mix na bali ang tulo bali nila o apil pag ikaduds ila upat nga mga tingog nindot ka paminawon maklaro ang dinding nga samot ka naka-headset ka ako naka-headset ko karon nindot ka paminawon. Turn to flame. Oh, grabe. You're the one who can put out the fire. Oh, You're the one who can put out the fire. oh, di ba? Okay kayo. Don't forget to subscribe. Subscribe sa Franz You Rhythm. can do magic. France Rhythm Channel. Okay. Subscribe mo sa ilang channel. Okay. Ato na ginadong nindot kayo.
Akong kasultian ni kang bahin sa kang Chin yun. Sa pag-intro pa lang, nindot na kayo. Iyang nakuha. Murag, iyagin nakuha ng, iyagin tulduol ang pagka-sipra niya sa original sa paggitara. Kuha kayo. Nindot kayo. Di ko makakuan kang Chin yun nga sa iyang edad nga 17 ba na siya karon. Master na kayo ng gitara. Abo na ginag grabe na ma-experience bigyan mo abot pang mga panahon. Grabe na kitoy na ginang kamot ana sa iyang gitara. Oo. Kung bahin pod sa vocals ni Chin, nindot og tingog si Chin. Kuan siya kanang bali ang iyang kuan na vibrato bali ang iyang kuan. Kumukanta siya, nindot kayo yung vibrato. Oo. Nindot kayo. Ako na dungog katong ikanta siya. May atong pag-reaksyonan sa sunod. Nindot kayo. So bang bahin po kang Char, ang kang Char, kuan pang bag-o si Char. Pwede dahil si mo kanta o mga bag-o. Hinoon. At anon man lagi sila. Antigo na siya mga kantang mga binag-o. Bagong mga kanta karon pwede na niya kantahon, pero kinahanglan nila nga praktisan ng mga bagong mga kanta karon dapat masipra nila para mo nindot kay paminawon o nang ang uban niya nga gipanganta mga bago ako natanaw po nindot kayo daghan na madali sila mga kanta di ay kadi si Char daghan na ang mabagong mga kanta. So kini pong bahin pa day ka Char pod sa iyang pagpiano ba nindot kayo, di ba? Nindot kayo murag master nakadugay na kasi nakapiano, murag karaan nga pianista. Murag karaan na lagi kayo hunahon mo ganiha pagtugtog nila ganiha sa ilang kanta siya pa'y nagkanta, siya pa'y gapianist. Nindot kayo way tanaway limpyo kayo wala giingog mga sabod diha sa lain nga nota at nindot kayo. So kini pong kang Dudes, magkano ko ka Dudes ba mo apil na po day back up day o blending. Oo, practice na kayo siya sa ilang amahan. Pero simple na kayo kay si Dudes ato nakita ganyan nagtiniil na no. Oh, simple na kayo. Kita gani mo nga wala sa pamilya nagjamming ra sila. Mo na nakanindot sa ila. Makita na to nga kung unsa ang ilang kuan ato gi makita. Digid parean ng uban nga ilaging gi kuan nga unsa sila nga unsa na gid sila ka kuan kintahay bisag di pagidingog kusog kaayo ilang mga ipakita sa video rapod. Pero kini sila pure gig kayo nga authentic gig kayo ang ilang mga kuan na sila ingon ana sila nga nagjamming sa usa ka pamilya kay imong tan-awon gyud nindot kayo. Diha gid nato makita gid sa usa ka mga magtutugay nga unsay naara gid sa ila kana ra gyud dapat. Ubahin pud sa kang Francis ilang amahan katahuan ra hay noon karaan man gid iyang amahan gyud karaan na gyud nga ang tugtugay banda go nagikan ana siya nindot kayo katahuan ra kay ganiha nagtugtog katawa siya ismail la tungod kay maayo ang bagsakan sa ilang pagkanta jamming nga si Dudes nakiksabay mga bagsakan nga pangingog ding dang dungan gid ba wa giingog nabilin gali nga usa ka instrumento isa ka tingog sa instrument nga mulahi indot kayo surod kitoy pong kamot sa iyang amahan mo bahin sa baho kuha po pagkasipra pod nindot kayo grabe gining kayo nga pamilya grabe ka nindot kayo manganta sila gid ay tanan man
manganta. Nindot pa, may mga talent sa pagtugtog, mga instrument. Kompleto na lagi, manganta pag yun. O di ba? Sa inyong kasultian eh. Sige, kasulti ninyo ano nga video. I-comment ninyo sa ubos. Kasing ganihan pa mo itong pang-utruhan sa sunod. Ako, utruhan pa maginin ako kay ininutan naman ko sa ila. Comment mo. Comment, mag-request mo sa karon. Request ninyo kung unsang video atong pag-reactan sa sunod. Sa ilang mga kanta. Ha? Sige, magulat ko. Kaya ako nang pag-reactan sa sunod. O sige, kamo. Tas nga katong wa pa naka-subscribe diha nga nakatanaw ani nga video. Subscribe na. Kaya ma-notify mo sa sunod nga video nga atong pag-reactan, di ba? Sige na, buhatan na karon dayon. Kay wa may mawala sa inyo, di ba? Wa may mawala. I-click na paki-like na lang po. Click ang notification bell para updated sa tanan nga video nga atong i-upload. Okay. Okay, dere tataman. Kini si Inchans TV. Ang gaingon. Peace out.